Agi og pagsaulog sa ika-50 ka tuig o golden anniversary sa Delta Eta Omega nga organisasyon, nakadesisyon ang grupo nga mohatag og pahalipay ngadto sa mga lula nga naa sa St. Joseph Home for the Elderly sa Barangay Banyadero, Ningdakbayan sa Osamis. Si Jerome Vincent Prosianos, usa sa mga miyembro sa maong organisasyon, matud pa niya nga niining pagsaulog sa golden anniversary sa ilang kahupungan, naghatag sila og regalo sama sa haplas, sabon panglaba, sabon pangkaligo, biskwit, labakara ug uban pa ngadto sa mga elderly nga anaa sa St. Joseph Home for the Elderly. Nagpasalamat si Prosianos sa iyang mga kauban nga miyembro sa kahupungan nga miuyon nga muhatag sila og regalo ngadto sa mga lula. Usa sa amo ang objective ang services mo ng kadlaw maumay amo ang kana pagselebrar, no, ika golden anniversary namo, no, sa among organisasyon. Naka-decider mi uban sa akong mga kauban nga naara diri sa Osamis una. So in behalf sa among organisasyon, uban sa among founder, among mga organizer, among mga opisyalis, naka-decide mi nga mo hatag mi og kanang gitawag og gasa, no, gift giving para sa atong mga elderly, no. So nagpasalamat sad ko sa akong mga kauban nga niduyog sila, no, bisag wala sila dinhi, nakita namo nga isuportaan mi, no, para matuman na mo ang among paghatag o usa ka gasa para sa ato ang mga nanay, no? Si Jerome Vincent Prosianos, usa sa mga miyembro sa Delta Eta Omega Fraternity. Samtang si Sister Julie Artis Osabia sa Sister of St. Joseph the Worker Congregation nagpasalamat ngadto sa Delta Eta Omega Fraternity nga ilang gipili ang St. Joseph Home for the Elderly nga gihatagan sa ilang mga regalo. Sa pagkakaron, ang St. Joseph adunay 5 ka mga tigulang nga giatiman. Ang maong mga tigulang, ang kasagaran kanila wala nay mga pamilya. Sa ngalan sa among congregation, Sisters of St. Joseph the Worker, o sa among mga elderly nga naa karon diri, o sa among mga kauban sa mga Blancia family nga nakig-uban namo, kami mapasalamaton sa Collegiate Fraternity nga nianhi karon aron sa pagdala sa ilang mga blessings, shared blessings, sa agig pasalamat sa ilang golden anniversary. So far naatay 5 ka elderly. Apil si Guillermo Rama, 65 years old, 94 years old, 82 years old, 90 years old, o katong isa nga tuwa sa bed, 97 years old. Si Sister Julie Artis Osabia sa St. Joseph Home for the Elderly. Ang presensya nila ni Prosianos ug mga kauban sa Delta Eta Omega nga fraternity gikalipay og dako ni Sister Julie ang ilang pagbisita nga bisan tuod ang maong kahugpungan adto ta kini sa Siquijor mag-celebrate apan ilang gipili ang St. Joseph Home for the Elderly. Alang sa DXDD Radio Kampana, ang radyo sa simbahan, W45 Dudong Bargamento, muduyog sa ika-75 nga jubileo sa simbahan sa Archdiocese sa Osamis, Danag, sa Dakbayan.